Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Okay na. Naon na nako. Ambi ng USBB, agapito. Di rao. Ako na ni ipaslak sa USB hub ning laptop. Massacre video. Ino? Ako ka nagsusunod pa Fernando lang. Nakita sa TV footage ang may tapo. Yang gimasakir ang iyang pamilya. Asa ka man agapito, nag-ilis man ka. Mula ka ko lala, Dolor. Di ka mo sakay. Karaan na joke ni Mulala. Agraan di ay. Tempa-tempa be, murag serious ka man apo. Laluoy ko sa nitabo ni Papa Rinaldo, Lala. Angay siyang kaluyan, kay tiaw mo ka na. Kung naigo pa sa sdihang gipusa siya at tumiyaging adlaw, wa na'y tao nga buutan og matinabangon. Mao nga kutob sa akong mahimo, Lala. Ako siyang tabangan. Adto na ko, Lala. Asa ka? Sa balay ni Papa Rinaldo. Sa? Ning higayo na, Lala, Dolor. Di na ka makapugong nako. Gusto kong mutabang ni Papa Rinaldo. Pero dili ka tinugyanan sa balaod agapito. Dili bitaw, Lala. Ultimo ra ko. Pero dunay ultimo nga tao nga makatabang sa nagkinahanglan ug tabang. Adto na ko, Lala. Ay, nala sige, oy, sige, agapito, sige. Pag-ampo ni Senyor Santo ninyo, ha, nga panalipdan ka mo ni Rinaldo. Unsa? Nganong nabut-buot mamagpagawas ni Aida? Ako'y chief ninyo. Inyo unta kong giagad. Inyo unta kong gitawgan. Nagikuha na siya ni Ronaldo. Buang mong naa sa opisina da. Bisag okay na siya. Bisag ipasaylo na siya ni Ronaldo. Pero naapagyapon kitang naapatay katungod nga makupot kang Aida. Bisag may pagtugot na ni Ronaldo nga gawas no na kiniskaso. Alit siya mong tanan. Kini, si Chip o Jirax mingon. Watay ko ninyo dia. Watakos opisina. Pangputbulon tamong tanan. Bye! Gikuha na di ay ni Ronaldo. Si Aida sa akong opisina. Wana, isukan ako ni Aida. Nga ako'y labaw sa sindikato. Animal! Kini, si Chip o Jirax mingon. Buisit! Nagtaksi lagi tao, bre. Aron safety ta. Kay kung mag-jeep ta agapito, kulbaan ko sa to ikasakay nga pasahero gud. Naluoy ni Papa Rinaldo, bre. Gaan kayo mog mga buot sa usagusan no agapito? Buutan man siya, good. Parehas mo. Mga buotan. Oh. Dinhi ka na ining kwartuha, Miss Aida. Safety ka din Bay kini sa akong close friend nga tuan sa Dugpuyo sa Amerika. Iya kini gipagamit nako sa kanitong naibaw ani nga gimasakir ang akong pamilya. Kayo kapalaga, may mo ka magluto kung gutumon ka. Kompletos mga gamit sa kusina kinibaya. O ganun nga dili kalayan, maghimo ka rin sa paggamit sa mga appliances sama sa TV. Magkalingaw kag tanaw sa salida. Og, ikaw, balikon ko lang din May asikasuhon ako. Og, Miss Aida, ayaw sige ang ikanong higayon nga akong gihatag nimo, Miss Aida.
saligan ko ikaw pagbalik. Tabangi lang ko nga madakpa na ang mga sakop sa sindikato. Din nagpasakop ka usab. Sige. Dinhi ka lang og ayaw gud pangablis pultahan kung dunay manuktok. Kita rang duha ang nasayod ganiya ka din himbaya. Nagsabot ka ba, Miss Aida? May laing misyon nga gihatag ka na to si Chief Pito. Sige lang siya hatag og misyon. Manya kung mapalpak ta, siya ang magkonsumisyon. Ay nagsigireklamo diha. Tumana na lang na to si Chief sa iyang gusto na to. Kung sumay mong gusto, nga iya tapat yun. Sayon na kayo niya. Sayon na kayo ni Chief ang pag-salvage na tunduha. Ha? Kung suman okay ka lang Pito nga i-salvage ka. Ha? Ha? Ano ang magamutubag Pito? Ako ray imong ipasalvage ni Chief, boss? Ikaw na, kaya ikaw may reklamador kayo. Kidibi. Sige, Dibi. Kitang doha, boss. Ha? Magkuhan mo pa kang buwanga ka na. Kitang doha ang magpasalvage kay reklamador, mapod ka, boss. Hilom niya. Oy. Oh, nanakuno anang Rinaldo ang USB. Nagpakopya na siya sa na-record sa CCTV camera. Siyang bay. Abdik po siya na. Utukan. Ha. Nagpataod pag hidden camera sa gawas ug suod sa bay. Kini ang atong mission Pito. Kuhaon na to ang USB. Na ni Rinaldo? Na, kay siya may nagpasave sa record footage sa CCTV camera sa ilang bay. Magpangutana ta. Magsukit-sukit ta. Oh. O garon dili ta mailhan. Magtakuban tag duha. Boss, usaon man na to pagtakabuan. Ay, usaon na to pagtakuban, boss. Bayot magkapito. Ayo, dili, boss. Laki ko. Usaon lagi na to pagtakuban, boss. Usaon! Taho! Ho! Taho! Puto! Kutsinta! Taho! Puto! Kutsinta! Taho! Kutsinta! Puto! Papalit ako puto ko sinta. Wala ko balihan, di mo palit. May customer na ko, boss. May customer na ko. Sige, entertain na. Wa na magpuyos iyang bahay si Papa Rinaldo. Wa na lagi ko no kay naniguro siya siyang kaluwasan. Sus. Ang sao naman nato anis pagtabang. May cellphone man ka. Tawagin siya. Naa. Dili naman makontak si Papa Rinaldo. Unsa? Nga naman? Nagili siguro siya bagong numero. Lami. Ka. Ako? Lami ko, ha? Bisag gunos na ka. Pero nindot kag purmas lawas. Kabantay ka na. Doon na pagidi ay madani sa kanindot sa kong lawas, no? Mura kag si Carol Mare. Doon na pa, uy. Pero, Pero unsa man wafo? doon na lang ko'y gustong masayra ni mo. Ay, go ahead. Unsa man ka na wafo? Balik na tas agi ini. Watay may mo. Sagdi lang. Gamay ra ang kalibutan agapito. Sigurado ko nga mangita putog paagi si Sir Ray aron magkita mo. Bayas Basilya. Bulag yung kiko nga naghiko-hiko nga nakigsulti ng kanang nanindag puto ko sinta. Hey, tagi ka ng kagawa nga. Hasta nanindag ko sinta hiko-hikoan pa. Pwe. Da. Pagkatagi ganing akong BFF. May ipangutan naman kaha ka nako. Unsa man na? Di ba, naamag ka nagtrabaho o usa ka kanalan? Kabantay ko. Ay, Tig kanalan man ko dito. ay maova. Mao. Oo.
Wala siguro ka magabantay na ko kay paspas magkumukaon. Nya ini human kog bayad mo biha man day ko. Pero in fairness, lami ang timpla sa inyong mga sudan. Murag ikaw, lami. Ay, salamat. Ay, usa man kustig luto dito. Uy, MB, Unsa imbe? mao ba? Ay, maug yun. Kini. Murag dali rin na akong mabiktimang tiguwa nga. Taho! Ho! Uy, layo-layo naman kong abdan. Wa pa man mo sunod na kuspikto. Pida ini terbagay na. Ay, lingkod sa kong lingkod. Huhuy, inita. Ang may ipangutana lang unta ko nimo. Ay, sige. Unsa man ka na? Nakaila ka tong gipusil dito sa inyong kananan? Ay, nakaila kaayo. Kay suki man to namo. Uy, mao ba? Reynaldo Angan adto. Uy, sakto ka. Rinaldo. Kining, namatay ba? Buhi man. Uy, wa di na makak si Chip man tugrang nasagpaan ko. Ay, wa nagitawag na ko sa kong madi. Suya ni nako ay. Pamilyar ko siya. Dolor Angan anang nagtawag ni mo ba? No? Siya ba si Dolor? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!